Dili kwarta ang makaluwas sa pamilya, kundili ang presensya sa Ginoo. Kay bisan pa og kompleto ang balay, naa ang material nga mga butang, kung walay Ginoo, kulang gihapon ang kalinaw. Mga igsuon, daghan karon ang nagtuo nga ang kalig-on sa pamilya naa sa kwarta. Kung naay kwarta, okay na ang tanan. Kung naay trabaho, lig-on na ang panimalay. Apan ang tinuod, daghan pamilya nga naay kwarta, pero nagkagubot ug nagkaguliyang ang suod sa panimalay. Naay pagkaon, pero walay kalinaw. Naay nindot nga panimalay, pero walay panaghiusa. Ngano man? Kay ang kwarta dili makahatag og tinuod nga kalinaw sa kasing-kasing. Ang kalinaw sa pamilya dili mapalit, dili ni mabayran, dili ni makuha sa bangko. Ang tinuod nga kalinaw gikan ra sa Ginoo. Makita nato ni sa uban, naay pamilya nga dato, daghang kwarta, dagkog mga negosyo, nindot og mga sakyanan, pero kanunay mag-away. Walay pagkasinabtanay sa panimalay. Kay bisan pila pa ka milyon ang imong kwarta, kung walay Ginoo, ang kasing-kasing empty gihapon. Ang Ginoo mao ang tinuod nga pundasyon sa pamilya. Kung siya ang naa sa sentro, naay pagpinasayloay. Kung siya ang nasa sentro, naay panaghiusa, naay pagsinabtanay. Kung siya ang nasa sentro, naay kalinaw, bisan lisod ang kinabuhi. Apan kung mawala siya diha sa kinatung-an sa atong panimalay, bisan unsa pa kadato og kadaghan ang imong bahandi, dali gihapon malumpag ang relasyon. Busa karon, pangutan ang imong kaugalingon, naa pa gyud ang Ginoo sa sentro sa among pamilya? Kay usahay busy ta kaayo sa trabaho, busy sa negosyo, busy sa panginabuhian, busy sa pangwarta, pero nakalimot ta sa pinakamahinungdanon. Sugdi pagbalik, dili kinahanglan perfect ang tanan. Sugdi sa simple nga butang, magampo bisan sa makadyot, magpasalamat sa Ginoo sa mga butang nga nadawat, i-invite siya sa atong panimalay. Mga igsuon, ang kwarta makapalit og comfort, pero dili makahatag og kalinaw. Apan ang presensya sa Ginoo mao ang makahatag og tinuod nga kalinaw sa pamilya. Kaya ang pamilya nga naay Ginoo, dili lang lig-on sa material nga mga butang, kundi lig-on sa kasing-kasing. Daghang salamat og dalaygon ang Ginoo.